Okay, so mayong adlaw natong tanan, okay? Mayong gabi, mayong buntag ug maayong udto. Okay, kung asa man ka karon. Now, kining video nga ato ang paghimuon karon, atong hisgutan kining mahitungod sa usa sa mga sugo sa Dios diri sa Ten Commandments, okay? Now, ato asang hisgutan ni tungod aning duha ka persona karon sa social media nga nagtrending, no? Labi na kani si Carlos Yulo, no? Usa ka ah, Olympic athlete, no? Nga nahimo siya nga champion, world champion. So, by the way, congrats, no, bro? Congrats. And then, may tungod ba siyang inahan. So, kani karon nga issue man god, no? Nahimo ni karon nga init tungod kay lagi na sila gitawag nga mga problema sa usag-usa, anak og inahan. Now, before that, no, ato aning tan-awon sa ang gingon sa pulong sa Dios. Okay? So, kini nga video para ni sa tanan. Okay? Kung ikaw batan-on na kay ginikanan, okay, nya kung ikaw ginikanan na kay mga anak, so para ni nimo. Okay, now ako basahon sa diri sa Exodus chapter 20 verse number 12. All right, Exodus chapter 20 verse number 12. Iningon ang Dios dinhi sa Bible, honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God gives thee. So naghisgot diri ang pulong sa Dios nga usa sa mga sugo sa Dios sa Ten Commandments. Okay, usa sa mga sugo na yan na mao ang paghatag og tahod. Okay, paghatag og high respect. So the word honor here naghisgot kini siya sa gitawag high esteem or high respect. So meaning to say kaning word nga honor girender ni para ni siya sa Dios. So pasabot ni ana ang honor nga para sa Dios iya hapod nga gi-emphasize nga dapat ang mga anak mohatag sila og high respect, high esteem sa ilahang amahan og inahan. Now, take notice here nga sa tanang sugo sa Dios, sa napulo ka sugo nga gihatag sa Dios sa tao, maora ni siya nga sugo nga adunay saad. Okay, paminaw. The only commandment, okay, the only commandment that has or with a promise na ay pakapin nga saad is honor thy father and thy mother. The only commandment. Okay? Now, what is the promise? Unsa may saad sa Dios kung kita mohatag pag-honor sa atong inahan ug amahan ingon ang Bible that thy days may be long upon the land. The only commandment that God gave to humanity nga adunay promisa nga motaas ang imong kinabuhi, mao kini siyang sugua nga imong tahoron imuhang amahan og inahan. Now paminaw, kung anak ka nga nagtan-aw niini karon, kung gusto ka nga motaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, nakay inahan, nakay amahan, paminaw sa imong amahan, paminaw sa imong inahan. Okay? Kay kung ikaw anak, dili ka mataw, dili ka maporma, dili ka makakita og kahayag diri sa kalibutan kung wala kay inahan o wala kay ginikanan. Okay? Now, paminaw, anak, bisan unsa pa kadaotan sa imong ginikanan, bisan unsa pa kadaotan sa imong inahan, amahan, wala kay katungod nga musukol, wala kay katungod mo istoryag dili maayo sa imong ginikanan. Kay nganuman, imo nang ginikanan, usa ka adlaw ni ana mahimo po kang ginikanan. Usa ka adlaw ni ana naapog kay anak. Okay? Oh, ang kinabuhi puli-puli lang na siya. Puli-puli lang na siya. Kung gusto ka tahuron sa imong future families, imong future children sa umabot, bisan unsa kadaotan sa imong amahan, bisan unsa kadaotan sa imong inahan, tahura siya. Kay kining giingon si Biblia, honor thy father, dili ni siya conditional. Wala nag-ingon ang Dios nga honor your father and mother if they are good to you. Okay? Wala ni siya conditional. Unconditional ni siya nga pag-honor sa imuhang ginikanan. Bisan unsa pa nakasalbahis, bisan unsa pa nakaway ayo imong ginikanan, ningon ang Dios, for the sake of God's commandment, honor them for God's sake. Oo. So dili ka pwede nga magbaton og unsa da diha, dili.
anak ka. Oh, tahura na ang imuhang amahan, tahura na imong inahan. Kung ikaw nagtanaw ka, lalaki ka, batanon kang lalaki, usa ka adlaw na mahimo kang amahan. Tahura imong amahan, tahura imong inahan. O, babae ka, tahura imong inahan. Ayaw sukol-sukol. Kaya naman, usa ka adlaw na mahimo bisag inahan. Kung unsa imong gipugas, mas grabe pa ang imong anihon. Okay? O, so, para po sa mga inahan o amahan, no? Mao ni siya. Okay man siya nga mo intervene ta sa kinabuhis tong mga anak. O okay na siya, wala problema na kay mao na siya katungdanan na to na bilang ginikanan. Pero kung maghisgot ganita o kanang ilahang labi na kanang love affairs or love life, ang ginikanan, ikaw inahan, normal kasabot ani anak nga aduna tay gitawag nga mangigita, no? Mangigita sa anak. O mangigi ka ang inahan, mangigi gyud na siya sa iyang anak, labi na kung ang iyang anak lalaki niya, ang iyang anak medyo naay nagustuhan nga babae, mangigi ang inahan. Oh, kung mahimo ang inahan magbuot, kung mahimo ang inahan sawayon gyud na niya kay nga naman normal na. Okay, paminaw lalaki ha. Sabda imong inahan kung maging ana siya kay nga naman nangigi na dili niya kaya nga adunay laing babae nga mupuli kaniya diha sa imong kinabuhi. Normal na. Pero kung ikaw inahan, you have to accept the reality nga ang imong anak nga lalaki, maabot yun na sa punto nga mupundar yun na siya, giyang pamilya. Oh, naa yun na siya pilion. Usahay, mo ni siya. Posible nga ang babae nga iyang pilion, dili, wala nakauyon sa imuhang standard or wala nahaom sa imuhang kagustuhan. Pero timan ini, dili sa tibuok niyang kinabuhi, paminaw inahan, sa dili sa tibuok kinabuhi sa imong anak nga lalaki, nga forever na siya kuyog diha nimo. Mangita pod na siya pamilya nga iyang ipundar, iyang iestablisar. Siyempre, naagyon na siya magustuhan nga babae. Okay? So, inahan, ayaw hilabti kung unsay gusto, kung kinsay gihigugma sa imong anak nga lalaki, suportain na lang, ayaw sawaya. Okay, masakitan man po ng babae. O, wala pa makikakailaan na. So, dili, ayaw sawaya. O, kay nga naman, usapod ka adlaw ni ana, ha? Nahigugma po baya ka sa amahan, anang bataa. O, di ba? O, so, dapat ang duha, no? Anak, tahod sa imong ginikanan. Sabta kung maging ana siya. O, unya, ikaw, inahan, amahan, kung abot sa punto imong anak na siya iyang kaugaliyong desisyon, labi na sa gitawag love life, normal na. Kay niagi biya pud ka ni ana, di ba? Oh, di ba? Basi gani siguro sa dihang na in love ka sa imuhang pares kani adto, makigkamatay pud ka. Oh, mao pud ni hitabo sa iyaha sa imuhang anak. Oh, iya po nang ipagtanggol, iya po nang makigkamatay po na siya kay ano man. Oh, nangita man siya gitawag settlement. Oh, gusto mo na sa mo settle down, dili man pwede ang anak forever sa iyang ginikanan mo settle down, dili oy. Dili mo pundar po na siya iyahang kaugalingong pamilya. Ang kinabuhi puli-puli na siya igsoon, mura na siya sa ligid nga puli-puli na. O ikaw nag-una, naay nagsunod, og naapoy mo sunod, maupod na siya. Okay? Oh, so mo ni siya patas ni para ni sa tanan. Anak, tahod, unconditional nga pagtahod sa imong ginikanan, nya ginikanan respeto apod kung unsay nagustuhan sa imuhang anak saan to man imong anak di man robot o di ba ang imong anak naaman na pagbati pod o ang imo lang buhaton i-guide lang siya nga anak mao ni siya ngani suportahi sila duha o i-guide sila istorya sila duha tudloi sila tagay sila guidance according sa imuhang kasinatian according to your experience, di ba? Kay ikaw experienced man ka, mas nag-una man ka. Oh, so imo silang tagaan og advice nga mao ni siya, ingana i-guide sila. Oh, properly dili kay imong iakusar ang iyang nagustuhan, syempre masakitan gyud na imong anak. Oh, syempre moabot siya sa punto nga mura siya mupili. Ayaw paabota, ayaw tuguti nga moabot sa punto imong anak nga mopili siya kinsa iyang pilion. Either ang iyahang nagustuhan nga babay or ikaw ayaw paabta diha. O kung mahimo, dili mo abot diha nga punto. Okay?
nga walay panagbingkil, walay dinaotay, walay sinakitay. O, di ba? Kay kining tanan normal gyud na siya. Normal gyud na siya. Okay, so I think maura na siya. I hope na natay nasabdan, natay nakutlo ni ining gamay nga pagtulunan. Okay, so once again, maayong adlaw natong tanan. Salamat and God bless everyone.